Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mara kaninyo gang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan o gikan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios. Magapasalamat kita nga niining hapon makapadayon kita sa ato nga programa Ang Pulong sa Dios. O kini maoy usa ka pagpahinumdum kanato sa kaimportante sa pulong sa ato nga Ginoo. Usa kini ka programa nga magadala kanato sa pagkahibalo sa iya nga mapagtulunan aron kita nga mga Kristohanon magtubo, maglambo diha sa pagtuo pagpangalagad kaniya ug ang mga wala pa makaila kang Ginoong Hesukristo sila makabig og muduol kaniya sa pagdawat kang Ginoong Hesukristo isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Ang pulong sa Dios, usa ka tulumanon nga maghatag kanatog kadasig niining usa ka panahon din naa kita sa crisis, ana kita sa kalisdanan, sa kapobrehon, sa daghang mga problema, sa daghan nga mga kagubot sa kalibutan, sa daghan nga mga gubat, sa daghan nga panag-away, ana ay pulong sa Dios nga maoy maghatag kanato og paghupay sa ato nga mga kagulanan, sa atong mga kabalaka tungod kay ang pulong sa Dios mao ang lampara diha sa ato nga tiilan, mao'y suga diha sa atong dalan, mao'y paglaom nato usa ka kahayag nga magtudlo kanato og maghatag kanato kadasig sa pagkinabuhi tungod kay aduna kitay kinabuhing walay katapusan sa anaa diha kang Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios. O niining hapon, magpasalamat kita sa atong Ginoo, niining lain na usab nga kahigayunan nga gihatag kanato. O magasugod kita sa pagbasa sa iyang pulong, kay mao man kini ang atong sentro sa atong programa. O karon nga hapon, ato gapagatukion ang usa ka kinabuhi nga sa uban sa mga kadaghanan normal lang o sa gani sa tibuok kalibutan ginatan-aw nga maoy natural nga mga panghitabo. Pandili kini matud pa sa pulong sa Dios, dili kini maong dapat nga ikinabuhi sa mga Kristohanon. Ang Kristohanon ba magakinabuhi nga karnal? Unsa man ang gipasabot sa karnal? Ang pulong nga karnal gikan sa karne o kini usa ka pagpakita nga siya ana pa sa materialistic kalibutanon nga kinabuhi diin siya nagapuyo sama sa usa ka unbeliever, sa usa ka walay pagtuo apan siya moingon ako
tinuod magtuto. Apan ang iyang kinabuhi wala magpakita niini. So ang ato nga pangutana, adto na ba'y ginatawag carnal Christians? Ang usa ka Kristohanon ba pwede nga magkinabuhi nga carnal? Ug mao kada atong tan-awon karon kay aron ato kining maklaro kay daghan ang mga tawo nga nadala niini nga kinaiya o dadala nga niini nga panghuna-huna nga pwede lang silang makaangkon og kaluwasan bisan pang ilang kinabuhi wala magbaton og usa ka kinaiya o sa ka kinabuhi nga nagasunod diha kang Kristo. Atong basahon kining anaa sa Kapitulo 5 sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Galacia. Galatians chapter 5 o atong nga pagbasahon gikan sa verse 19 o verse 18 hangtod sa katapusan sa 26. Verse 18 ngadto sa 26. Gani akong basahon aron maklaro verse 17. Verse 17 to 26 sa Galatians chapter 5. So, atong basahon karon ang sa bahin sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Galacia, kapitulo 5, bersikulo 17 o 16 ngadto sa 26. O klarohon ni nato or nata sa context, no? O akong basahon sa inyo 16 ngadto sa 26, nan ako nagsulti niini paglakaw diha sa espiritu o kamo dili magtuman sa kaibog sa unod o mao kining karnal kaibog sa unod. Kaya ang unod nagakaibog batok sa espiritu o ang espiritu batok sa unod o kini sila nagasumpaki sa usa ug usa mao nga kamo dili makabuhat sa mga butang nga buot ninyo. Apan kun kamo gipangunahan sa espiritu, kamo dili ilalom sa balaod. Karon ang mga buhat sa unod dayag nga mao kini: panapaw, dawtang pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba og Dios, pagbaton og abilidad sa pagpamarang, pagdumot, dili pagkasinabot, mga pag-indigay, kapungot, panagbingkel, mga pag-alsa, batok sa gagamhanan, mga pagbaton og sayop nga pagtuo, mga pagsinahay, mga pagbuno, mga paghubog-hubog, mga paghudyaka, ug sama sa mga ingon niini, may tungod niini ako nagsulti kaninyo kaniadto, ingon usab sa akong gisulti na kaninyo sa miagi nga panahon nga sila nga nagbuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pagkamainan tuson, kalumo, pagkamaayo, pagtuo, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, sa mga ingon ni ana walay balaod nga kabatok. Og sila nga mga iya ni Kristo nakalansang na sa cross sa unod uban sa mga kahidlaw ug mga kaibog. Kung kita magkinabuhi diha sa espiritu, kita usab maglakaw diha sa espiritu. Dili kita magmatinguhaon sa kawang himaya nga nagahagitay sa usa nga nagakasinahay sa usa ug usa. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong magasugod kita sa atong pag-ampo. Amahan namo nga langit non, Dios nga labing gamhanan, Dios nga puno sa gugma, puno sa grasya, puno sa kaluoy. Ikaw gayod ang nagahimo sa tanan, bisan sa kawanangan o bisan sa individual nga mga katawhan. Salamat o Dios nga ikaw nagapabilin sa imo nga pagkamahigugmaon, din kami nga mga katawhan bisan sa among pagkamakasasala, nakaangkon ni ining kaluwasan o kini amo lamang na dawat pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo nga imong bugtong anak nga igipadala aron siya mupuyo ni kalibutana o siya magakinabuhing perfecto. Iyang gihimo tanan ang dili na mo mahimo o wala lang kini niya buhata kundi dili iya usab nga gihalad ang iyang kaugalingon dito sa cross, din iyang gibayran ang silot sa tanan namong mga kasalanan. Ug nagapasalamat kami Ginoo nga sa iyang kamatayon siya gilubong ug siya nabanhaw. Din siya nagasaad nga kami usab nga nagatuog nagasalig kanimo ug kaniya
Siya Ginoo maoy maghatag kanamo og pagkabanhaw pag-usab. Din anang kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan. O Dios, nagaampo kami. Nganini nga hapon ikaw magpataliwala kanamo, ikaw magdala sa imong pulong ngadto sa matag kasing-kasing sa mga naminaw karon. Og imo kaming lig-onon, imo kaming tagaan sa kahibalo, og tagaan Ginoo sa pagsabot unsa gayud ang kinabuhing Kristohanon. Nagaampo sab kami Ginoo ni adtong uban nga wala pa makahibalo diin sila naga-claim nga mga Kristohanon apan nagapuyo nga unudnon nga sila usab Ginoo makasabot unsa gayud ang dapat buhaton. Nagaampo sab kami Ginoo ni adtong wala pa gayud diha ni Kristo. Nagatuo o nagailad sa ilang kaugalingon nga sila Kristohanon apan anapa sa ila ang unudnon nga kinabuhi diin wala pa gayud sila makabaton sa balang espiritu. Nagaampo kami nga ikaw gayud Ginoo ang magadala sa kaluwasan ngadto sa matag usa nining naminaw karon ug bisan pa maoy magbag-o sa tanan nga wala pa diha kanimo ug ikaw magahatag kanila og kinabuhi nga walay katapusan. Amo giampo kining tanan ug ginasalig diha lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo among mangluluwas, amo Ginoo. Amen. Ang pulong sa Dios o atong nabasa kanina kining kabahin sa Galatians chapter 5:16 to 26. Akong gisaka dito sa 16 naron ato yun masabtan ang kinatibuk-an ni ining context. O ato nga pagatan-awon karon ang usa ka question sa kapangutana, ang usa ka Kristohanon ba magakinabuhi o pwede magakinabuhi nga karnal? Tinuod ba nga dunay usa ka Kristohanon nga karnal ang iyang kinabuhi, a carnal Christian? O ato kining pagatan-awon karon sibo niining atong nabasa o sibo usab sa awang bahin sa mga bahin ni nga Biblia diin atong pagatan-awon ang kamatuoran aron ato nga may baw-an unsa gayud ang dapat buhaton sa usa ka tawo nga ginapuy-an na sa balang espiritu. Now, sa dili pa kita magpadayon, ato na nga tagaan og panahon ang ato nga pagpasalamat na usab sa ato nga mga opisyalis din sa Central Mindanao University, diin gitagaan kita og luna ni ining atong pagsibya sa pulong sa Dios. Usa ka espesyal gayud nga pabor ang atong nadawat gikan sa Ginoo din iyang gitandog ang kasing-kasing sa mga opisyalis din nga university nga nagahatag kanatong panahon din kita magadala sa iyang pulong. O magapasalamat usab kita sa mga gitagaan sa Ginoo o pribilehiyo sa pagpangalaga din sa DXMU-FM. Din sila mao ang mga personnel nato, ang atong station manager. O nagampo kita nga ang Ginoo magapanalangin kanila sa ila usab nga pagpagamit para masibya kining iyang pulong. O atong giampo nga dili lamang sila hatag o kusog o ilang mga talento, ilang skill sa pasibya, padala ni ini nga mensahe dito sa kahanginan apan sila usab makabaton sa kinabuhi nga diha kang Kristo, diin sila makadungog usab sa iyang pulong. O gato ka ng mga pag-ampo o mga paghinao tungod kay mao ka ng ato nga ginatinguha. Mao ka ng nasa atong kasing-kasing. Wala kita maghimo nining atong tulumanon basta na lang mahibawloan nga natay ministry. Usa kini kay tulumanon nga aduna gay pag-ampo, nga adunay mga tawo nga magtubo diha kang Kristo sa mga Kristohanon o aduna usab dihay mga tawo nga maluwas diha sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, pinaagi silang pagpaminaw sa balaan nga pulong. Kay pinaagi lamang kang Ginoong Jesucristo kita makaangkon sa kaluwasan, dili sa atong binuhatan, dili sa relihiyon, dili sa atong simbahan, kundi sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo o ang ato nga pagabuhaton matud pa niya mao ang paghinulsol sa atong mga sala o pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga mao gayud ang nagbayad sa tanan tong mga kasalanan o siya usab ang mihalad sa iyang kaugalingon diin nagasakripisyo, nagakinabuhi perfecto o mao kanang ato nga gikinahanglan. Kay dili kita makahimo sa ato nga kaugalingon o usa ka tulid sa ato nga kinabuhi. Hiwi ang ato nga kinabuhi.
Si Ginoong Hesukristo lamang ang makarepresentar kanato sa usa ka matul-id nga kinabuhi, sa usa ka matarong nga kinabuhi. O mao kana ang ato nga nadawat binagi sa atong pagtuo kaniya, o usab na libre kita sa silot sa atong mga kasalanan tungod kay iya kining gibayran didto sa cross sa Kalbaryo. Din ang bayad sa kasalanan kamatayon, ug ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo mao ang perfect, mao gayud ang sakto, mao gayud ang pinaka-best o pinaka-fitting makahatag lamang sa pagpasaylo sa atong mga kasalanan, ang sakripisyo ni Ginoong Hesukristo. Now karon atong pagkatan-awon kining atong topiko karon tungod kay kining usa ka pangutana kung aduna bay tinuod nga usa ka Kristohanon nga karnal. Kay daghan sa mga Kristohanon karon tuod nagakinabuhi nga karnal, unod nun. Moingon sila nga sila Kristohanon, sila padulong dito sa langit, sila nagasimba, sila nagapangalagad, sila nagahatag sa ilang mga tithes and offerings, sila ganin minister. Panilang kinabuhi wala diha sa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Napagyapon ang bisyo, napagyapon ang mga unod-non nga pagtinguha, ang pagpanapaw sa gisulti nato sa gibasa kanina, na ang daotang pakighilawas, pang pagsimba sa mga Diyos, no? Pang pagluhod-luhod, ang pagpahid-pahid o panyo diha sa mga estatwa, nga mingon dinhi pagsimba sa mga Diyos nga ginadili dinhi kung ikaw man gani o sa katao nga espirituhanon, pagbaton og abilidad sa pagpamarang, na ang pagdumot, anang pagpakig-away ng kapungot, anang panagbingkel, naagayod tanan pa nga makinaiya sa iya sa kaaway, iya sa mga walay pagtuo. So atong tan-awon iyang ba nagaingon siya Kristohanon, pero ang iyang tibuok kinabuhi walang magpakita nga siya anaay balang espiritu nagapuyo, tungod kay ang iya nga kinabuhi gihatagan o naapagyapon naghatag sa usa ka example sa usa ka tawo nga wala pa diha ni Kristo. Wala siya mausab, walay pagbag-o, walay kalainan ang iya kinabuhi kaniadto hangtod karon. Sama lang gihapon siya sa usa ka tawo nga sa kahugaw o sa kadautan o sa kangitngit. Busa ato kanang tan-awon karon o ato kanang padayonon na sa dili pa kana kit nato paga sundon o pagatan-awon ato nang paminawon kining usa ka alawiton aron ato nga mainumduman unsa gayud ang usa ka Kristohanon. Thee will I love. Thee will I love. Thee will I love, my strength, my tongue. Thee I adore, my joy, my crown. Thee will I love with all my heart. I love thy name and thine alone. Thee will I love till Holy Ghost fire fill all my soul with pure desire. In darkness foolishly I strayed, I sought thee, yet from thee I roved, to know my selfish thoughts obey, the creature more than thee I loved. But now thy truth at last I see, 'tis by thy light it leadeth me. I thank thee, O thou righteous Son, for thy bright beams on me
Is my poor heart in thee rejoice? Thee will I love, my joy, my crown. Thee I adore, my Lord, my God. Thee will I love beneath thy throne. I see thy small, thy shepherd's pride. Let good and kindred pass away. With thee I'll dwell in endless day. Ang pulong sa Dios makapadayon kita og niining bahin ato nga pagatan-awon kining gisulat ni Pablo dinhi matud pa niya dinhi sa 16. Kung kita anaa diha sa espiritu, ingon siya, kita usab maglakaw diha sa espiritu. Natural ka na nga reaksyon, natural ka na nga resulta sa usa ka tawo nga puy-an o naa na diha nagapuyo kaniya ang balang espiritu, siya usab magalakaw nga ginadiktaran sa balang espiritu. Dili pwede nga ang balang espiritu diha kaniya dili convict kaniya, dili magapahinumdom kaniya, dili magahimo sa dapat niyang pagabuhaton. Naagayod ang pagpahinumdom. Anay mga panahon nga siya masipyat, anay panahon nga siya mapandol, anay panahon nga siya matumba, anay panahon nga siya mawala. O ni ana makakita kita nga adunay mga Kristohanon nga gitawag nato nag-backslide. Na moingon tag backslide tungod kay kaniadto aktibo sila, kaniadto na sa simbahan, kaniadto na sa ministry apan nawala og nakibalo kita nga this is backsliding, usa kana ka kinaiya nga nag-backslide tungod kay mubalik siya. O sa pipila siguro kasi mana pila ka buwan siguro moabot og tuig siya gayud ma-convict og sa iya nga pag ang balang espiritu diha kaniya dili gid mo pahulay, dili mo undang, dili kini magahatag og panahon nga magpabilin siya sa iyang kinabuhi nga pagka makasasala, iya gyud nga pagadalhon balik ang iyang anak. Ang balang espiritu mag-convict niini nga Kristohanon og siya magahinulsol sa iyang mga kasalanan. Apan adunay uban nga mga tawo nga nagpabilin gyapon nga moingon sila Kristohanon. Apan ang ilang kinabuhi nagapadayon sa pagpakasala. Ana paggihapon kanila katong atong gipang mention kaganina. Then ana pang ilang pagpangita og lain na gawas sa ilang asawa o gawas baka sa ilang bana, na paggihapon ang ilang mga dautan nga pakighilawas, gawas sa ilang nga kaminyoon o bisan gani niadtong mga wala pa diha sa kaminyoon nagahimo niini ang kahugaw sa ilang nga kinabuhi, din na ang bisyo, ang droga, ang alkohol, ang tabako ug uban pa nga mga bisyo nga makadaot sa lawas nga gihugaw-hugawan ang templo sa Dios nga mao ang ato nga lawas. Ang kaulag, naa diha ang fornication, naa diha ang pornography, naa diha ang kadaghan sa kabastos nga mga panguna-una nga ginahimo bisan pa sa nagaingon sa ilang kaugalingon nga sila mga Kristohanon o ganaa pa ang giingon dinhi pagsimba og Dios. Daghan mo ingon sila Kristohanon, sila nagaingon nga sila tinuod nga mga Christians tungod kay sila nagatuo na kang Ginoong Kristo. Dapat nagbabilin sila sa usa ka simbahan nga nagasimba sa Dios, simbahan nga nagaluhod-luhod sa mga Dios, simbahan nga nagaampo sa mga Dios, simbahan nga nagadasalig ni aning mga Dios og mingon ang pulong sa Ginoo sila anaa pa sa unod-non nga kinaiya tungod kay ang ilang unod nagadiktar kanila sa pagduol aning mga Dios. Dili tinuod nga Dios, mga estatwa, mga imahe, mga dibulto nga naay mga mata pandili makakita, adunay dalunggan pandili makadungog, adunay ba pandili makasulti, adunay ilong pandili makasimot, adunay mga tiil pandili makalakaw. Og mao kini ang mga klase sa mga Dios nga ilang ginasimba, ilang mga hinimo, ilang mga kinulit, ilang mga pinintal, ilang mga ginaimahe, mga imahinasyon. O gani sila walay mahimo batok sa mga sa uban nga mga sa dautan tungod kay wala kini simply wala kini, no? O busa sila gi-describe din ni Pablo ang pagsimba sa Dios
sila ana paghihapon sa pagkaunod nun. So dili ikaw makaingon nga ikaw Kristohanon, nagaluhod-luhod gyapon ikaw diha tubangan sa Dios. Ang pagbato ng abilidad sa pagpamarang, pagdumot kini mga mga espirituhanon nga mga espiritista nga kinaiya pag ana pa diha ang dili pagkasinabot, no? Na ang pagbingkil, anang pag-away, nang pagdumot, dili makapasaylo, dili makahatag sa kapasayloanan ngadto sa uban, dili pag-indigay ng envy na ang gusto niya nga iyahas siya kinahanglan mulabaw ang pagkagarbuso nga klase sa tao, ang kapungot nga dili gayud dili maundang nga napang kasuko nga nagkalayo sa iyang kinabuhi, ang panagbingkil, ang panag-away, ang pag-alsa batok sa gagamhanan, nga pagyapon ang pagrebelde, na pagyapon ang kinaiya sa pagbatok sa gi-ordain sa Ginoo nga mga gobyerno sa pangagamhanan sa usa ka nasod nga pagbaton og sayop nga pagtuo sa pagtuman sa mga bakak nga mga katudloanan sa pagsulod sa mga kasimbahanan nga wala makatudlo sibo sa Biblia. Aduna sila additional nga mga libro gawas sa pulong sa Ginoo, na sila mga additional nga libro gawas sa Biblia nga mo ilang ginasunod ug magani mo ilang gituohan nga mas labaw pa kaysa Biblia. Mao kinang gipasabot ni Pablo, mga sayop nga mga pagtuo, mga pagsinahay na diyang kasina sa usag-usa, dili gusto nga malabwan na ang pagbuno, ang pagpinatyanay, ang paghubog-hubog, na diha ang paggamit sa droga, ang paggamit sa daghan nga butang nga makadaot sa lawas, ana ang paghudyaka, pag-inom, ana ang pagdaghan nga mga paglipay-lipay nga wala diha sa Dios. Ug sama sa ingon ni ini matud pa ni Pablo, may tungod niini ako nagsulti kaninyo kaniadto pa ingon usab sa akong gisulti sa kaninyo sa miagi nga panahon nga sila nga nagbuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Usubon nako sa pagbasa. Ingon si Pablo, may tungod ni ini ako nagsulti kaninyo, ani sa Galatians 5:21 sa kaduhang bahin. Ako nagsulti kaninyo kaniadto, ingon usab sa akong gisulti na kaninyo sa miagi nga panahon nga sila nga nagbuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Sa ato pa, kung sila anaa dinhi, nagapadayon, pwede sila mo ingon nag-backslide lang ko. Pwede sila mo ingon nga mao ni ang akong kinabuhi, mao ni ang natural na kong kinabuhi, mao ni akong ganan kinabuhi, pero Kristohanon ko. Bisan pag unsaon nimo ingon kag Kristohanon ka, bisan unsaon pa nimo ingon nga nagtuo ka kag Kristo, bisan pag usa ka leader sa usa ka simbahan, bisan pag usa ka pastor sa simbahan, bisan pag usa ka pari sa usa ka simbahan, ug unsa man ang imong posisyon diha sa simbahan, kung ikaw ni ining mga butang nga nagapabilin sa paggamit sa paghimo sa paghigugma nga kini mo'y imong gikinabuhi, matod pa ni Pablo, bisan pag moingon ka nga Kristohanon, dili ikaw makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili ka makasulod dito. Dili ka makasulod dito sa gingharian sa Dios. Ang sigurado nga lugar nga imong pagatuan mao nga kalayo sa impyerno. Kato pa dili ikaw luwas. Dili ikaw sa katawo nga pagtagaan o kagayunan nga muuban kang Ginoong Hesukristo. Walay Kristohanon nga nahigugma gyapon sa mga unudnon nga butang. Walay Kristohanon nga napanggugma sa mga butang diha sa pakigilawas, sa pagsimba sa mga Diyos, sa pagpakig-away, sa pagpanglimbong, sa pagpangawat. Unya moingon lang ka nga Kristohanon ko. Bisan pag unsay isulti sa imong baba, siguro imong baba mo kasulod sa langit, pero ang imong lawas tuwa gisugba sa kalayo sa impyerno. I mean, dili man na pwede, pero kung maulang ka ng imong gamiton, ng imong dila mo magsulti nga ikaw Kristohanon, wala kay panahon, walay puruhan nga ikaw tua dito sa gingharian sa Dios. Sige, klaro na din eh. Klaro man gayong gibasa nato. Bisag unsaon nato ni pag-interpret, mingon man siya, sila nga nagbuhat sa mga butang. Na wala mag-ingon din si Pablo nga sila nga makabuhat ni ini. Kaya kita tanan makasasala. Kita tanan masayop, kita tanan mapandol, kita tanan makahimo ug makasalanan tungod kay naa pa ang kinaiya and the nature, sinful nature, ang pagkamakasasala sa atong kinabuhi.
Napakinsa man sa ato nga mga tao nga mga labi na sa mga lalaki sa pinaagi sa itong mga mata makita og mga dili maayo nga panan-awon nga naagya po naman ang tentasyon o gani ang uban ani madala pa sa mao nga mga tentasyon. Naa pa diha ang mga gipanghimong mga dautan, naa diha ang pagpangawat, naa diha ang pagkasinahayan, naa diha ang pag-away, ang pagdumot, ang kapungot. Apan dili kini ang natural nga kinaiya sa tao. Moabot ka na, apan ang tao i-convict sa balang espiritu, siya magahinulsol. Siya magapangayig pasaylo. Siya mubalik sa Dios. Siya maghangyo nga siya tabangan nga kini nga mabutanga nga miilog sa iyang una-una, nga mikuha sa iyang kasing-kasing, sa kadumot ug kasuko. Siya makapasaylo, siya makapahigugma, siya sa makahatag og kalinaw, kapasayloanan ngadto sa mga nakasala batok kaniya. Anaa ang balang espiritu magalihok. Apan kung wala man gani bisag gamay na lang nga conviction o bisan na lang pagpahinumdom gikan sa Dios unsa kini ang gibuhat, adunay dakong question. Dili kita pwede makaingon nga nag-backslide lang siya tungod kay siya anaa pa sa kasalanan. Ug mao nga atong tan-awon nga unsang atong approach mo na importante, no? Dili lang kita magahukom usahay o kitang magkristohanon mao na dali nato na mahimo. Magahukom kita akana siya dili kristohanon, akana siya dili tinuod nga believer. Of course natin basihanan ang pulong sa Ginoo nagaingon. Apan ang pangutana dinhi unsa may atong buhaton? Dili lang kita kutob sa pag-ingon nga ikaw dili kristohanon tungod kay nagabuhat nini. Dili lang kita kutob nga ikaw dili maluwas tungod kay nagbuhat kanini. Dili lang kita kutob nga moingon nga ikaw dili makasulod sa gingharian sa Dios tungod kay nagabuhat nini. Unsa man isip mga kristohanon kung kita mga kristohanon o ikaw higala nga mingon nga kristohanon apan nagabuhat pa nini. O ikaw baka higa o ikaw baka diha nagtigpaminaw, higala nga nagaingon nga ikaw wala pagipagtuog ang Kristo nya mao kini ang imong kinabuhi. Unsa man ang dapat natong buhaton? Unsa man ang dapat natong pagahimuon? Ug mao ni importante nga atong tan-awon karon kay dili lang kita mohuwes, dili kita mohukom, dili lang kita mag-judge sa mga tao, dili ka makasulod sa langit tungod sa imong kadautan, sa imong pagsimba sa mga Dios-Dios, sa imong paghimo sa mga bisyo, tinuod man mao man kana ang gisulti sa pulong sa Ginoo apan unsa man ang ato dayon nga response, unsa man atong pagabuhaton. Kay kung kita kutob lang sa paghukom, diha dili mingon wala moingon si Pablo ni ana nga mao kana ang ato nga pagabuhaton. O karon ato nga pagatan-awon kini sa dili pa kana nato pagahimuon ato na nga paminawon kining usa ka lawiton dinhi constantly abiding. Constantly abiding. There's a peace in my heart that the world never gave, a peace it cannot take away. Though the trials of life may surround like a cloud, I've a peace that has come there to stay. Constantly abiding, Jesus is mine, yes, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He who lives in lonely, whispers of kind. I will never, never leave thee, Jesus, Jesus is mine. All the world seems to sing of a Savior and King, when peace sweetly came to my heart. Troubles all fled away, and my life turned to day. Blessed Jesus, how glorious thou art. Constantly abiding, Jesus is mine, yes, Jesus is mine. Constantly
Ang pulong sa Dios. Now karon atong tan-awon. Sa dili pa kada nato pa atong padayonon katong atong mga gisulti kay gadinaw sa response. Atong tan-awon dinhi unsa man day ang kinaiya sa usa ka tawo nga ginapuy-an sa balang espiritu. O mao kanay gisulti ni Pablo dinhi. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma. Adunay gugma. Tato pa ang mga Kristohano adunay gugma. Adunay kalipay. No, na ta mag-uulta apan aduna kitay kalipay. Adunay itong pagkasuko sa mga tao nga wala pa diha ni Kristo nga sa ilang mga binuhatan apan aduna kitay gugma. Kalinaw, taliwala sa kagubot sa mga crisis sa uban pang mga problema. Pagkamaindan tuson bisan pa niya itong mga tao nga dili moto, dili maminaw, dili managad, dili mo sunod sa atong mga ipangsulti, daghan nga mga katawhan niya na. Kalumo bisan pa sa mga tao nga grabe kayo ka bastos o grabe ka isog, pagka maayo bisan pa sa taliwala sa daghang mga dautan o pag-atake sa kaway, pagtuo bisan pa sa mga bakak o sa mga butang sa palibot nga magkuha, magalabni kanato sa tinuod ng pag-ilakang Ginoong Jesucristo, kaaghop din na kita diha sa pagka malinawon usab, wala kita magahimog mga kasamok, pagpugong sa kaugalingon, diin anang atong pagtan-aw kung unsa ang dapat pagabuhaton, isip mga Kristohanon, isibo nato bahin sa pulo diha sa pulong sa Ginoo lamang. Sa mga ingon ni ana, walay balaod nga kabatok. Walay balaod tungod kay dili kini pagahusgahan sa balaod. Sa ato pa, ang mga tao nga nagabuhat niini diniktaran sa balang espiritu, sila gayod dili mag-adto sa silot kundi sila pagadalon didto sa gingharian sa Dios. Now, ang ilang kaluwasan dili pinaagi sa paghimo niini. Ang ilang kaluwasan pinaagi sa ilang pagtuo pag-ila kang Ginoong Jesucristo, o sa dihang miila sila kang Ginoong Jesucristo mituo sila nakabaton ni ining balang espiritu nga nagapuyo kanila o maoy naghatag kanila niining matimailhan. Dili kini nga maghimo kita niini aron kita maluwas. Aka na imposible kay dili ka na mahimo. Dili ikaw nga magkontrolar sa imong kaugalingon aron ikaw mahimo mahigugmaon na napuno sa kalipay, kalinaw pagkamaynantuson ug uban pa. Dili kini mahimo sa tao kung walay balang espiritu. Magkabaton lamang kita sa balang espiritu kung kita anaa diha kang Kristo. Dili kita makaangkon sa balang espiritu kung dili kita ginapuy-an sa balang espiritu, o makapuyo lamang ang balang espiritu kanato kung kita nagahinulsol sa itong mga kasalanan o midawat kang Ginoong Jesucristo nga atong mangluluwas o Ginoo ato siyang giila nga mao lamang ang makahatag kanato sa pagpasaylo, sa kalimpyo, sa pagbag-o. Mao ka na ang atong gisaligan. Dili kita maluwas pinagi sa pagbuhat nini. Nga magbaton kita ni ining mga butanga aron kita maluwas, walay puruhan. Makabaton kita nini mga butanga bunga sa espiritu kung kita adunay espiritu sa atong kinabuhi, o kana makaangkon o maangkon lamang nato kung kita anaa diha sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Kay dili kita makabaton og balang espiritu kung wala kita diha makaila kang Ginoong Jesucristo isip atong personal nga mangluluwas o Ginoo. So klaro kay na ang kaluwasan diha kang Kristo lamang. Pag hinulsol sa atong kasalanan, pagtuo kaniya. Dili ang pagbuhat nini. Og sa diha nga naluwas kita tungod sa atong pagtuo, ang balang espiritu magapuyo kanato og ang balang espiritu mo'y magahatag nini nga bunga. Okay? Klaro na nga atong gisgutan dinhi base ng uban diha nagatuo pa nga kinahanglan ako magmahigugmaon puno sa kalipay da kalinaw aron ako maluwas, walay puruhan nga ikaw maluwas pinagi sa pagbuhat nini. Ang bugtong lamang pamaaging kita makabaton ni ining tanan nga mga bunga pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo. Now karon unsa man atong pagabuhaton? Siguro una sa ato nga mga Kristohanon. At tungod kay kita mahigugmaon puno sa kalipay, kalinaw pagkamaynantuson, kung kita makita sa isig ka Kristohanon o sa mga tao nga nag-ingon nga sila Kristohanon apan wala magkinabuhi nga Kristohanon, nagkinabuhi nga unudnon, nagkinabuhi nga karnal, nagkinabuhi nga kalibutanon, nagkinabuhi nga materialismo o materialistic,
na kinabuhi diha sa paghigugma sa kalibutan, paghigugma sa unod, paghigugma sa mga butang dinhining kalibutana, kita nga makristohanon anda mo pahinumdom ni ining mga tawana. Dili kita mo ingon lang dili ka luwas. Tungod kay nag-ingon ta nga dili siya luwas, atong istoryahan mao kini ang dako nga danger. Mao kini ang dako nga kakuyaw din imong pagadtuan kung ikaw magpabilin ining kinabuhi. Kay kung ikaw magpabilin ini nga klase sa kinabuhi, nagpakita lamang ka na nga ikaw dili diha sa Dios, di ba? Dili ikaw iya ni Kristo. Dili ka puingon nga ikaw padulong sa langit pero nagsubay ka sa dalan sa impyerno. Din ang kinabuhi nga gigahin nimo para sa mga butang dili sa kalibutan o pagsimba sa mga Diyos. Dili ka pwede makasulod sa gingharian sa Dios. O kita nga makristohanon na adunay responsibilidad sa pagsulti ni adtong mga tao nga nakahimo nini. Walay kristohanon nga kinabuhi nga karnal. Siguro na ay pipila ka mga panahon nga siya sa atong gisulti kaganina mapandol, matumba, malupig, pipila ka bulan, pipila ka tuig, apan siya mo balik gayon. Og siya makabalik lamang tungod kay adunay nahigugma kaniya, adunay gusto mo share kaniya, adunay gusto mo pabalik kaniya. Og mao ka ang role nato nga makristohanon. Walay taong papabilin nga unod nun, unya moingon siya ako kristohanon, niya siyang iyang kinabuhi na pagyapon sa kahugaw. Kita nga makristohanon magapahinumdom kanila. Magadala kanila diha sa kamatuoran. Dili kini pwede nimong pagapuy-an, dili kini nimo pwede pagasundon, dili nimo pwede pagahigugmaon kay kung ikaw magpadayon ni mga butanga, ikaw gayod sigurado dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Adunay daghang mga panahon nga kita malupig, adunay panahon nga kita matumba, adunay panahon nga kita makasala. Sama ni Pedro. Bisan siya o sa magtutuo sa ka-apostoles, chief of the apostles. Sa dihang ana siya sa kahadlok. Din siya nabalakang nga siya usob siya mo'y sunod nga pag-ilansang magkahaw, pagataralon o pagadalon dito sa prisuhan o sa pagabuhaton sa mga tao, mga Hudiyo o mga Romanhon, bato kaniya tungod kay ang iyang Dios nga si Ginoong Hesukristo ang iyang magtutudlo, gidala na dito, gi-imbestigar na, gi-trial na. O sa dihang siya misunod, o sa lamang kapangutana sa kabatanon nga babae na hadlok siya, gi-deny niya si Ginoong Hesukristo. Sa kadako, kaayo nga sala, tubangan sa ato nga Dios. Kinsa maning tawhana, dili ko kaila kaniya, wa ko kay balon niini, wa ko kaila gani niining tawhana. Grabe kaayo nga pang ngulipas, pang makat diha tubangan sa Dios. Apan katutungod sa iya nga kaluyahon, sa kahadlok, ug ang Dios hatag kaniya og lain ng panahon, din siya gipabalik kung sa gihimo ni Ginoong Hesukristo. Sa diyang nagatubang siya, sa diyang nabanaw si Ginoong Hesukristo, wa mo ingon si Ginoong Hesukristo, ikaw Pedro, wala na kay panahon. Di ikaw makapanunod sa gingharian sa Dios tungod kay ikaw bakakon, ikaw mahinudlokon, ikaw talawan, wala ka magmaisugon, imo ako nga gidinay, imo ko nga ginapangulipas, wala ko nimo ang kuna. Ang Ginoo nagahatag sa iyang pagkamaygugmaon. Puno sa gugma na naghatag pag-usab kang Pedro o panahon. Din si Pedro sa iyang paghinulsol sa iyang makasalanan o miduol diya kang Ginoong Hesukristo na nagad ilagay kaniya nga iyang Dios, nga iyang Ginoo. So kanay mga panahon. Apan dili kana mao ang description sa atong tibuok kinabuhi. Hinumdumi kana. Nay mga panahon kita matumba. Pandili ka magpabilin diya nga nagligid-ligid sa lapok, mutindog ka manghimasa maligo ug mapadayon sa buluhaton sa Dios. Busa kita nga makristohanon kung kita makakita sa uban natong mga kaigsuonan nga kaniadto aktibo sila niadto sa panahon na sila sa kamaya sa pangalagad, and then after ana sila magkawala o sila makahimog makasalanan mo palayo gikan sa simbahan
unsa atong buhaton, moingon ta aka na siya dili luwas. Dili ka na mao ang atong response. Ang atong pagabuhaton, atong pagaduolon, kung siya maminaw, kung siya mutuo, kung siya mubalik, praise the Lord. Panadunay mga panahon usab nga kining mga tawanan dili gayud mohimo. Dili man nato langayin ang ato ang kinabuhi sa pagsunod-sunod kanila, pangibuhat na nato ang dapat natong buhaton nga mao ang pagpahibalo kanila, pagdala kanila balik sa dalan. Kung dili sila mo balik hangtod sa ilang kamatayon, nagpakita lamang kana nga dili sila backslider, kung dili gid sila mga believer. Mao kana ang ato nga hinumduman. Sa mga Kristohanon nga napandol, sa mga Kristohanon nga na-discourage, na panahon nga ma-discourage sa atong mga leaders, atong mga kaigsuunan, sa atong mga kailang, mga Kristohanon, unsa man ingani naman unsa man itong simbahan, sige mag-ingani, sige away, unsa man itong pastor, nga kwarta, may giuna-una, unsa man kini itong mga leaders, nga unsa man lang gibuhat, wala naman sibo sa Biblia, unya maunang moingon ka nga, ay, kung ingani man lang ang Kristohanon, mubiya na ko, unya sa panahon niya na, mubalik ka sa imong bisyo, mubalik ka sa imong mga karaang binuhatan, mubalik ka sa imong dautan nga mga binuhatan, musulod ka balik sa imong mga kanhiay nga mga karaan nga mga kinabuhi, o niya magpabilin ka diha pan kung ikaw tinuod nga Kristohanon, dili gid ikaw naagi panahon nga mo yung nganong naamon ko din dili man ni dapat may ako nga pagapuya. Ikaw mismo makainomdom nga ikaw giluwas na sa Ginoo. Ikaw mismo makainomdom nga ikaw gihugasan na. Ikaw mismo makainomdom nga ikaw gilimpyuhan na. Ikaw mismo makainomdom nga ikaw gipasaylo na. Ug dili ka mobalik didto sa kalibutan aron maghimo na usab og dugang mga sala aron kinahanglan nga pagapasayloon. Kay kung kanay mo pagabuhaton willfully, nagpaila lamang ka na nga ikaw wala gyud diha ni Kristo. Kung ikaw makabuhat ni ini niya tungod lamang sa mga tentasyon o mga kasalanan sa palibot, o niya paghuman-an na ikaw makahinumdom nga kini dautan di ay mobalik ka kadiha kang Ginoong Kristo. Balik. Dili kini kinahanglan nga ikaw birahon pa. Ikaw mismo ang muduol. Dili na gani kinahanglan nga naapay tao muduol kanimo kung ma-convict ka diha, ikaw nang muduol dito. Ayaw ka ulaw. Gikinahanglan nimo mobalik kung ikaw anaay conviction tungod kay nagpakita ka na, nagpaila ka na nga ikaw gyud tinud anak sa Dios. Sama ni adtong example ni Ginoong Hesukristo sa usa ka prodigal son. Katoy iya gid tinuyuan, siya may palayo, gaston niyang kwarta, gibwaldas niya bisag unsa yang gibuhat sa tanan niyang gibuhat dautan. Apan sa dihang nakainomdom siya nga kini dili maayo, dili kini tarong, dili kini maoy makahatag kaniya kinabuhi, dili kana mo ang kinaiya sa usa ka tawo nga ang iyang amahan na dito sa kalugar nga magahatag og maayo, siya nagaantos diha tubangan sa mga baboy, siya walay gikaon, ingon siya dili kini maong akong kinabuhi, mibalik siya. Wala siya padalhi dito sa iyang amahan og padadi dito tawo nga mo'y mubira sa iya, mo pasan sa iya, mo dala kaniya. Why lain, why nagtawag sa iya, of course why cellphone sa una, wala nagsulat kaniya, wala nag-agni kaniya, siya mismo nakahinumdom. Nganuman, tungod kay siya anak. Naka-eksperyensya siya sa gugma sa amahan. Naka-eksperyensya sa gugma sa Dios. Umaw ka na ang importante. Kung kita usab mga naka-eksperyensya diha sa gugma sa Ginoo, nakahibalo unsa siya kamahigugmaon, unsa siya kamapinanggaon. Sa panahon nga kita mobiya, mobalik sa kalibutan, ato nakita ng kagubot, ang kahugaw, ang daggan nga mga dautan, ang kangit-ngit sa mao nga mga kinabuhi. Ang gikinahanglan nato nga mobalik kita sa kahayag. Mao ka nang ato nga paminawon karon, ato nga paminawon kining atong katapusan nga hymn dinhi sa dili pa kita mo takop ning ato nga tulumanon. Turn your eyes upon Jesus. Turn your eyes upon Jesus. So are you weary and troubled? No light in the darkness you see.
glory and grace. His word shall not fail you, he promised. Believe him and all will be well. Then go to a world that is dying, his perfect salvation to tell. Turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Ang pulong sa Dios. Nagpasalamat kita sa atong Ginoo nini nga lain nga kagayunan nga gihatag kanato og nini nga atong topic karon nga bahin sa usa ka pangutana aduna bay Kristohanon nga karnal, aduna bay usa ka karnal nga Kristohanon. Og mao nang atong gisgutan ka ning tibok nga programa og ato nga naisgutan ka kanina si Pablo nagahatag kanato dinhi sa Galacia 5:16 ngadto sa 26 ang klaro kay pagpadayag nga dunay kinabuhi nga unodnon o dunay kinabuhi nga espirituhanon. Ang kinabuhing unodnon dili magapanunod dito sa gingharian sa Dios. Ang kinabuhi nga nagatuo na diha kang Ginoong Hesukristo, iyang nagidawat sa Ginoong Hesukristo, iyang mangluluwas o Ginoo na ang espirituhanong kinabuhi tungod kay ang iya na karon nga kinabuhi ginadiktaran sa balang espiritu nga nagapuyo kaniya. Although na ay panahon sa atong isgutan na usab nga ang usa ka Kristohanon nga naa diha sa iyang balang espiritu, siya usab masipyat, siya matumba, siya mapandol, siya mahulog tungod lagi sa atong makasasala na pa ang sinful nature nagpabilin ka nato. Busa niya nga panahon kita mahulog sa tentasyon, makahimog kasalanan. Apan sa mga Kristohanon, kita makakita niya na sa uban, makita sa atong makaigsuunan, kita sa atong paghigugma, sa atong pagtagad kanila, kinanglan nga ato silang sultian, atong agnihon, atong dalon, atong ampuan, nga sila makabalik diha sa insakto nga dalan. O kung sila mo balik, ihagid siya sa Dios. Adunay uban nga dili gyud, adunay uban nga magpalayo na hinoon, adunay uban nga dili na gyud noon katagdon, adunay mga panahon nga sila gyud magpalayo na pag-ayo. Dili naman nato ang Dios naman ang kabalo sa ilang nga kinabuhi, ato silang padayon sa pag-ampo, apan sila kung dili gyud mo balik, ihagid sila sa kaaway. Dili siya magtutuo. Dili lang siya backslider, kundi unbeliever. Kung ikaw usa ka Kristohanon nga nag-eksperyensya ka og kalisdanan, kasalanan, na panahon nga ikaw napalayo sa Ginoo, ikaw na panahon nga ikaw nawala diha sa simbahan, nawala diha sa pagtuo, pankaron gi-convict ka sa balang espiritu, nakibalo ikaw nga sayop ka tong imong gihimo, sayop ang imong na puy-an nga kinabuhi, may balik ka sa kangit-ngit sa kahugaw, karon gusto kang mo balik diha kang Ginoong Hesukristo, ikaw kinahanglan mo balik dayon. Ay na pagdugay-dugay. Ay na hulata nga unya na kung mawala na nga pastor unya na kung hapit na mo balik sa Ginoong Hesukristo. Wala na panahon. Kinahanglan karon dayon nga ikaw gi-convict sa balang espiritu, ikaw mo balik diha sa pagpangalagad sa Ginoo, sa pagtuo kaniya, paghigugma kaniya, pagpangalagad diha sa kang Ginoong Hesukristo. Kapag ikaw higala, kung ikaw namati karon, naminaw karon, paano wala gid ikaw makasuway ug unsa kining kinabuhi nga espirituhanon? Siguro nagtinarong ka. Siguro imong ipaninguha nga magtinarong ka sa imong kinabuhi, magasimba, magahimo sa tanan nga mga rituales nga gisugo sa simbahan diha kanimo aron ikaw maluwas. Apan diha gid sa imo nga kasing-kasing. Nibaw-an nimo nga puros dautan ang naa diha. O bisan unsaon nimo paningkamot ka magminaayo, mobalik gihapon ka sa pagkadautan. Kung unsaon nimo paghimo og mga tarong o mga insakto nga mga pamaagi, mohiwi gid kini. O kana nagpaila nga tungod kay ikaw dili pa anak sa Dios. Nagpaila ka na nga dili pa ikaw ginadiktaran sa balang espiritu.
Anang imong kahuyang, ana permanente ang imong kasalanan, anang imong gugma sa mga kalibutanon nga butang, ana pangkangit-ngit sa imong nga pananaw, dili ikaw makasabot sa pulong sa Ginoo, wala pa ikay kahibalo o naang kalibog sa imong kinabuhi. Magpasalamat ka nga ikaw gitagaan sa Ginoo ni ining pangunahuna nga dili pa ikaw makahibalo unsaon, dili ikaw makahibalo sa pagsabot tungod kay kini grasya sa Ginoo diha kanimo. Din pinaagi ni ini ikaw makapangutana sa Kristohanon, ikaw magapatungpangutana sa mga leaders sa kasimbahan o baka diha magbasa sa pulong sa Ginoo magaampo. Ginoo lamdagi ako. Ginoo abringi nga akong kasing-kasing. Ginoo kung ikaw tinuod man nga Dios nga magaluwas, luwas ako. Tagay ako og panahon nga magabag-o sa akong kinabuhi. Puna ako sa balang espiritu sa diyang ako mo dawat kang Ginoong Hesukristo. Mao kana ang gikinahanglan pagabuhaton. Higala dili na kini kinahanglan pa nato nga describe pag-ayo unsang pagabuhaton. Ikaw lamang maghinulso sa imong makasalanan ug moila kang Ginoong Hesukristo. Mao na ang bugtong natong pagabuhaton. Kay kung dili ikaw mobalhin, magpabilin ka sa imong kinabuhi nga naa pa sa kalibutan ug ang imong gugma ana pa sa pagkangit-ngit ug kahugaw. O ikaw mismo nakahibalo nga mao kini ang imong ginabuhat apan wala kay gihimo niini pagduol kang Ginoong Hesukristo, ikaw ang nagatulod kanimo sa imong kaugalingon ngadto sa impyerno. Ikaw ang nagatulod sa imong kaugalingon didto sa kalayo sa impyerno. Ikaw ang nagatulod sa imong kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Ikaw ang nagatulod sa imong kaugalingon ngadto sa pagkawalay paglaom. Diha lamang ang paglaom kang Ginoong Hesukristo. Walay lain nga atong matuuhan, masaligan si Ginoong Hesukristo lamang tungod kay siyang naghatag sa iyang kaugalingon perfect aron kita matagaan o pagkamatarong tungod kay siya nagkinabuhi nga perfect nga matarong. O siya lamang nagbayad sa silot sa atong mga kasalanan tungod kay siya usab naghatag sa mao nga perfect nga pagbayad sa atong mga silot. Busa mahigala tuhi si Ginoong Hesukristo. Dawata siya nga imong mangluluwas o Ginoo. Mangayo ikaw pasaylo o ilhon nimo sa Ginoong Hesukristo imong mangluluwas o Ginoo. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no nagapasalamat kami ni ining hapon nga imo na usab kami nga gitagaan ni ining luna og panahon nga makasibya sa imong nga pulong. Nagampo kami ikaw magapanalangin ni ini ngadto sa magsingkasing sa mga Kristohanon ug labaw na sa mga wala pa diha makaila kanimo. Nagampo kami nga dili kini masayang mawala lang kini nga mga pagtudlo nga walay dalunggan nga makadawat ni ini. Naot nga dunay mga kalag Ginoo nga matandog pinagi sa imong paglihok sa ilang singkasing. Nagampo kami Ginoo nga dili kini usa ka kawang nga buluhaton kun dili magadala gayud diha kanimo o kadayganan di na dunay mga kalag maluwas sa magasulod sa imong gingharian. Amo kini ginampo, ginahangyo, ginasalig pinagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan ug dili pagahukman sa silot kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa